Guys, yung muntag ni Jung tanan na napod mi dari sa plaza. Kay nang gi-jogging ang duha. Ako nara ko dari guys. Galakaw-lakaw ginagmay. Nagwatra ko nila. Mutujak pa kuno sila og kaduhang tujak. Okay, tadtaod muli na pud mi. Na nagatangadlaw ni sugod na gawa sa gatangadlaw pero lahi jud siya. Lahi kay murang nagtago sa panganod ang kuan kanang adlaw. Dari ra ko ga nihinay ra ko kananay lakaw-lakaw ginagmay wa ko nagpalabi. Diyan maparehas na pod dias naging adlaw nga nabigla ba. Tanaw sa Tasbio Danis Plaza sa kuan guys, dalagit. So kumandihag duha. Ay dana di ay. Nga. Nanaday sila motojak pa mo? Ha? Motojak pa mo? Last na lang. Sana lang. Last na lamang kuno. Silang nag-adlaw guys. Klaro nakajog isla sa Bohol. Gimingaw nakajog ko. Iwa ko kaulis birthday ni tatay. Naluoy lamang kong tatay. Iwa ko kauli. Saan man. Timing. Sa una guys, sa una ng uli danis dalagit, di pa naingani, o paingani. Kuan pa ni Dani, kanang gitambakan pa. Nidagat man ni. Gitambakan nila. Damo ni gihimo ng kuan plaza. Nindot na kadyo, nagkanamanam na kuan kanindot. Ya dari tennis court dari. Ya dito sa likod. Tukuran na po to dito kuan guys ano. Diyan nagkahapon dani grabing bibuha. Daghan kadyo mangitambay-tambay, daghan may mamaligya dito mga pagkauna na sila oh. Nakapila mong tujok? Kaupat ra? Ngatang dagat kay linaw na. Di parehas sang adlaw nga arang kakusog ang baod. Batin mabre ning huot. Imo man pong gimaadjog lubag. Mayabog inateng saniya. Oh, mayab ba na siya ron? Ah. Go. Sige yan kay kusgan. Na, di nakaabri siyang tubigan kay gimaadjog paglubag. Way kusog. Mo ni na exercise nga wala kusog. Hey guys, nakauli nami guys gikan sa plaza. Diyan nakaandam nami sa mga pamahaw. Sinangag, palidya. Kung may sobrang hapon kamuti o kang torta. Mamahaw sa mi guys. Diyan guys, namalit day pod mi og saging nga tundan. Okay, isudan man ni mama usahay og di siya gana sa mga suwa. Human na day mig pamahaw guys. Diyan manglakaw mi karon guys sigiyan na mga ihatod sa beach. Kay magpanding kuno ni sila ilahang mga kaklasmate kay magkabuwag-buwag na sila kay gaba na to naman sa syudad mga eskwela. Ay guys, patagat ko guys. Patagat. Ang mga kulo mga ang
service. Ano, kapitan kisas, po, ano, bagra daw nilang pagka. Asa ka ni? Shit! CK! Nilang kwan guys. Kauban. Asa, sunod ka diya. Hapiton di ay. Para madali. Wala. Hapiton na lang daw. Hapiton. Asa na ilang bayad apit? Nasunahan? Haka nang diha? Hindi nagabaklay mo. Sige lagi. Kanang. Hindi ako delikado din. Asa? Hindi ko pwede din ako. Delikado din makita. Magandang mo yan. Ikaw na to gamon ko. Si Christy oh. Ikaw. Yan si Christy. Kita sabi mo. Ikaw ka. Lalo na nagmaksiw. Sudan. Dagsud ano? Nagagsudan. Mo ba na? Ning hatag na sa accident pero sa Moban. Ang mga pagkaon ko na rin magdaparati sila maglisod. Sabay ka. Para nga dyan mga bata, magbanding ko na sila guys kay makabuwag-buwag na. Kanya-kanya sila glakaw, kuban sa syudad na mga eskwela. Mo doon itra rin isang syudad dito sa Moban. Masog-sabugan yung mga bataan nga udto na. Bit-bit na sigayag luto. Mga jabag-jabagan man yung mga bataang udto na. Mayabo na ron. Nagluto. Labang din kiyan. Labang na. Bata na kaya. Ay, day, butan niya. Saubos. Saubos. Iya, sisima. Ya, pwede naman ko na. Mulingkot. Sabak. Sabit na? Sabit rin ganun. Masabitan ba na? Isang kanon. Babay kinig mo yung kanon. Hindi, okay na. Guniti na ng kanon. Kaya basi mislide na yung likuan. Mga jud mo'y kanon. Mga jabo na yung baon. Anak, kuha nila simtil tayo. Tricycle, sila abi na dito. Gatang patok ba? Abi na sa bus stop. Magiba sila. Abe! Sila kayo na! Kasi tiba dito. Isod lagi, isod ng kanon drigi. Isod sa imong gitara gi. Isod dapat. Isod dyan tiil. Sige pa, yan ka. Patong ng gitara yan. Patong ko sa pagpatong. Patong ang musangit. Yan ay tagilid sa. Ay, nagpakabi doon. Ay, taoy. Ay, nako. Ay, nako. Ang ulo din ang display. Correct. Para di may slide ba? Opo. Pakisod yan tingin. Magba sila din, magbakta sila pasod. Ladyo ka ba ka? Mga lalaki to magbakta iwan. Muna sila kaubana guys. So, isa po ka tricyclean, mga laki. Banding-banding mo sila. Paji, ganingan nga magbasra sila. Misa kay na? Luwi naman ito nga magbaktas ra daw.
kaya bala balor tricycle dito. Pagataw. Mga budget na ba? Ipalit na na. Pero ang motor pa. Basig taas ang dagat yan ha, di magatuhatog lahok. Ay, no. Paita po. Sino? Sa pumunod. Nagidasok. Ano? Gano? Drawing down. Dali na lagi. Gimbitar kung sila. Sa kabana, mga ligo pa din sila. Nasa pikas pa, dito mo ato. Dito mo ato. Sa outfits man may. Niyagi. Asa? Dire? Ay, manggudo. Mandagwa na rabag ng ligo di. Weekend mo dun. Makaligo kaya tani. Safety man diri kanay gwardiya rin. Basta mag-camping ra mo dito sa dagat ha. Wala nila. Manas kadaganan. Naghanag. Kuha nang ligo. Dunga na mo sulod ta nanay mo pag Huwatan to ninyo tong isa. Ikaw wala ka na mo. Oh. Nabot na may dari guys, giwat pa nila isa ka. Tricycle nakauban nila. Ang daghanag nang mag-camping mo dito ha. Day, magamping mo dito ha. Kasanggaran mga barkadang yan, mga baji na. Nay mga lalaki po kasaga. Murag ako gusto na daghang di ko ang barkada lalaki babae di kay Lalaki ra. oh. Okay. Kasagaran akong barkada kay kuan Babae. babae. Gamay ra akong barkada lalaki. May lamay barkadahon, babae, lalaki. Babae. Kaya di ka madala sa mga kuan, kalukuhan, babae. Kuan mo ka ng mga babae, mga sensitive kayo. Lalaki, madala ka sigarilyo. Nagujod lang sa isang motor. Ang duga sa lagi nila nakasunod. Yung sa katrisikil. Mutang litson oy. Makakutas man. Oh, dana ra sila kapit ng hahon. Nagibaklay ra dahil kuno gilang kauban, kagilang isang taman ra sa iyo, gilang gameplay. Pero nagibaklay na. Dali pa na kayo mo kay... Dagan mo. Orong rin eh. Tubangan niyo. Tubangan. Hi! Mag-camping mo dito ha. Yes, eh. Ganun nagbaklay raman mo, tama na mo dito sa... Pila di ay plate, bawat isa. Pila plate, kuan, Dani. Oh, may isa. 30? Pinagpasulod di ay, pila di ay. Tas 20 kuno. Ah, bali 50. Ano sila di ah? Paglilista ganito sa gawa. Asang unggoy? Idosok yan. Hindi ko na, ano sa kaya ka dito? Hoy, mag-amping mo tanan dito ha. Amping mo ta, bantay. Hindi mo magpahapon. Naligo sa naka-dress mo. Ge, ato na ge. Ato na me. Ato na me, mag-amping mo. Kuya, ang style ka rin ng mga bata na. Pwede na namin. Okay naman ko na. Naka-dress. Dress, maligo. Isa po, raman to, pero gilaw na to, biting shot man to.
Hangaag mo mga bata. Alamban gikan biyo. Masagikan. Alamban. Ito siguro nag-reach diha kay nayuunon. Uli ate Gina mga liko. Wait, sana diha. Inang tawag saging oh. Ibita ilaw pa to. Daghan man pud nga laki. Mga lima sa. Mga bata na. Nga dingaw-dingaw pa. Mga bata pa. May 16 years old. Mabata pa ko. Bata pa ka 16 years old. Pero sa panahon ako nila na grabe na po. Grabe ng kauyaban. Salamat kang giyan kay di giyan hilig og baji. Ikaw hilig ng baji. Yan ako nila na. Basta na kong kabuwang. Yan tigiyan. Buwan po tayo. Mapay 20 nakaburos na. Sus. Mao na saktong laki. Kay muslan jud pagkauli tao. Alara ra mo buas lubi. Siyempre o tanawa. Pasalamat kami na inana ko nga no. Patanawa nagminyaw tali. Wala na ko ikuan. Kinakulo ko. Makaburos na maglakila kay di pa gusto magbinjo. Layas na sa laing lugar. Kinakaburos na. Magpasalamat ka kay imuhang anak di liwat nimo nga babayro. Grabe naman. Di pwedeng kuan lang. Kanang friendly. Di ba pwedeng friendly lang be? Prin nila lagi jangan nung mangilabot man. Prin gani way talo-talo. Di kay butsan. Pero sadya po nas badyo eh nga nung magpaburos. Lang daga nakatupo nga sa bukado ko. Ano? Barangay. Barangay Hall, Kasay. Sa balay ko yun. Kuya, pasgiyan, huwag na manguyab mo sumbong. Magpalaban pag mama, huwag na manguyab. Ako na sa una. Digit kayo ba si mama oy? So una yun. Lahi ka ni Gian, sige yan. Open ka, Jo. Huwag na manguyab mo sumbong. Ay na mo yung nabali na nga ni. Hindi kayo pangayaban. Oo, katong dahil ipanguyaban si Sang, gusto si Sang itrito kaon. Ito kaon nga mag-date silang duha. Yung sumbong na ho, ipabasa po ko sa mga message. So, unsa ko na isang i-reply. Ako pa, ipangutana dun sa ko na isang i-reply. Sugot pa ko si Jaubi. Ano saktong anak, open ka to sinahan. Hindi kay ginahan, wanay alamag, kung siya nag-ipat-buhat. Taga na day bajing ipang pahimuslan. Part sa kabataan ba? Big. Part sa ng kabataan, big. Kaya talaga ang sabay. Bata pa na idaray nga anak. Pwede ay. Mga bata-bata, rabuot. Yung inod sa may buot. Nanay buot. Para makalusot. Para naman makalusot sa ijang gusto. Para makuha naman ng ijang gusto. Pero ako nga nang idara sa una, panguyaban ko kay mga away pa man ko, mamuno pagani kong bato. Huwag kayo mo sunod-sunod na, kay gusto mo sabay. Masabo pa. Unon pa kanina ang bato. Kaya di ko ganahan, pero uban mga bata, mga baji, kay mauna may manguyab sa laki. Mauna may muhatag og buwak. Mauna may muhatag og tsukulit. Napay pa atag-atag ng mga kuwan. Pagkaon. Ako pa tikaon guys sa mga inatag sa mga manguyabay ni Gian. Di ba siya mukaon? Ako tikaon. Naguli magdasi sa burger, spaghetti, na mga tsukulit. Siya tagahan siya buwak.